Hi! Maayong hapon! Ma-birthday Miss kay Lucina. Happy 78th birthday! Makakaon na po mig ayohon ron. Di taro sigsaba ka ni mga gulang dispantador. Hello! Muna mo celebrante ka na siya. Yes! Iya Lucina, 78. Babot siya 80, palitan siya cellphone. Kisa ba itong cellphone? Ako! May kwarta. Gano'n bang cellphone niyo paliton? Ano eh? Eh, nagulang naman siya. Para mag-Facebook. Ako! Mao gani magulang ka di nakaklarog mga litra ano ilang cellphone. Cellphone po niyo paliton. Manong! Para YouTuber! Ninong! Kwan! Mo ako palitan cellphone si Lola kay iyang cellphone guba na. Uy, wala pa makita ba ako kay grade 6 pa man ka? Grade 6 pa man ka na, balik kay kwarta. Naturang tag 399. Hello! Dohara po na kapindot. Guba. Hoy, nakakong cellphone ka na ng kagulang. Butong pa, wangkod na matay. Wow, na po sa mga brand ato. Nokia. Samsung. Samsung. Ali ko ng Samsung. Dapat ano ay Ligon pa na love life ani akong iyohan. Karang dancer. Bato ba din na mo Ninong? Karang dancer. Kayo nga paritinig mga taga Santa Catalina ni mga dagko ni hacienda mga yutaan ni siya. Ate Amy mo. Ma! Ay, Ansa? Dirira. Ini akong mga kinugos, Ginoo. Nanagko na niya akong mga kinugos, wa ko'y hatag-hatag kay ilang ninang pa ko'y diyot. Happy birthday! Hi, madam. Bit! Ini ako mga kinugos, Ginoo. Managko na laman ni sila way nadawat tag. Okay. Itur tamo sa among backdrop. Ay! Among simple decoration para sa among birthday celebrante. Ako po'y gamugna na. Mugna ragot. In shades of pink. Tanang klase nga pink na diha. Simple ra kayo. Very simple decoration. And let's take a look at the fondant cake by Ma'am Edwina Dumaguete City. That's a fondant cake. And we have shrimp. Nami. Sweet and sour. Poto cheese. Of course, pangpawala sa umay. Pineapple. Spaghetti. We also have Embutido. Diba? Lami na sa akong panihapon karon og di na sad mo aso ang akong dapog kay giimbitar ko og birthday. Oh, gihatagan si iya usa kay liti. Hello, marang tamis ka ayo ni. Mura po akong panit. Inaani akong panit sa personal. Ini mga sakop sa kusina mo ni sila o mga Silvidora. Mga Silvidora. O kana akong friend. Kalderitang kandi. Sus ko kalami kaysa mga sudan. Off cam kay camera shy. Muna siya anak o. Di ba lami kay glawas. Muna ako Amega. Dara ina nang kanon ina. Ako Amega. Lami kay glawas. Porya boyag. Nakaw na dito. Di ba? Basta gali birthday gali diri sa probinsya. Sus naon na among kaldero. Na among kanoon. Sus wis ka pug duha ka barangay. Di ka sagang. Padol dito dako kay. So mo jud pinakalami kung naka sa probinsya kay dili pero sa abroad nga good for 10 ra god. Dire ka. Bahalag pulo ray mangaon. Okay, nalgiro tanan. Good for 200 bucks. Kalami kay sa kalderitas. Wagod gamahay tong kanding ron. Muna siya si Ina.
Bari. Siya ko. Pwede mo ka. Lamin nang maasan ka sa kusina kay wala pa nangaon. Pwede na kang muunag ingkit. Kung kalamit sa embutido. Lamin ko rin siguro tag-imbitar o birthday, no? Sitang kakaog lami. Sitang kakaog ayuhon. So ka na mag-birthday diha. Imbata. Natukan. Imbitara dahil ko ninyo. Ara mo kabalaka kay wala ko'y ulaw. Huwag inyo ko imbitaron mo anak ko dahil yung ko. Wala ko'y ulaw basta kaon. Muna ko na live ron. Muna siya ka ng kuang chef cook. Virgin na virgin. Virgin pa yung muna. Virgin pa yung burnal. Hindi ako ganang ato atubangan kay. Kaya may diskusina kay makauna kag kaos mga suta. Nami kay embutido. Mga unta ninyo. Atong dali og kuha mentas wala pay tag-iya. Di ha, live di ha. Busog ko lang yung live. Wala mo kong live, the record na magkukon. Okay, hi. Pero karon nga time dili pa kay daghan nga bisita. Umaga gamay ra ang bisita karon kay tungod lagi aning COVID. No? Pero sag dilaman kay birthday man, we need to celebrate the big day of our Iya Lucina. Naming pagkaluto ni embutido. This is some old. So ana ginano kung mag-birthday gani mo. Bis ka gamay rag budget, pagkikay-hikay gud mo. No, pansit-pansit, spaghetti. Nganuman. Birthday ko na nimo. Dapat there must be something special or kakaiba sa imong adlaw nga natawhan. Don't make your special day a usual day of your life. Ha? Pagbami mo or wala gud pag miss wala gud lamang, pag sugba, pag anything to make your day extra special. Sagdi ko kay siri mo pa-birthday. Ang pinaka-signal good aniron na mag-start na ang kaon, you know what? Inig-abot sa litson. Inig-abot ka sa litson. Atak. With no doubt, just a wink of an eye. Atak na John. Attack. Mars attack. Namalipay kay ko basta imbitaron kong birthday. Abot sa litson, lugit na Diyon. Muna ko na siya lugit general. Mura na po akong balay ng iya. Lugit general. Maong. Kato among picture ganyan nag-iim ng tubig. Dahil yung sudan. Muna ang refilling station na sa likod. Nasa likod ng refilling station. So, bahala mo sa gawas. Ari na gyud ko. Asa ko sila ito giim ng ganyan sinabog ng tubig eh. Dito na dito sa gawas. Ito yung tubig dito. Pwede na bugnaw. Uy, nakaharang out. Nakakuha mo ba kayo ito yung... Cheese, nagka-harning lapad niya ko ang. Sama. Nakaharang niya ang barba. Nakagulang. Dito na iya. Ito na po video na na siya. Ba? Lamig kag likod ako Amega. Na. So lechon na gud lamay kulang ani then we will start. Di na iya tindog nga iya. Sanilas na pink. Nakatagan ba yan? Palahubog po na imong sanilas kay na utando ay man lagi nagmarka. Tony Brooch. That is Tony Brooch.
Sira din ang portahan kay makita na sulod. Tira din ang imong portahan kay mga wala imong mga dollars. Ako kanina sa layo. Lami ra na oh. Okay, Rene? Dara ma lang to. Dito pwede lang daw ayaw nako kay di ka kakwarta aning ako. Ba? Basta portrait. Ayaw pakurog-kurog diha. Ni action nagkurog. Portrait tayo. Tindog ra. Di ba kanyang kamera? Ayaw nagiglantaw na ako dito lang daw. Lantaw din ma. Happy birthday to you. Naligon pa siya 78. Purya-buyag na. Kusog pa mukha og sulod sa ginhawa. Di mahadlok og yurik. Na mong bisita gamay ra kaayo ming mga unsa good ni. Inana diris probinsya mga untag sa lamisa. Sulit yun na gula may kulang ani then we will start. Sige ko siyang papusing. Siya unya na ko daw may lechon. Napo na kandila. Na, yellow ka color ng kandilang Edwina. Wrong grammar. Dito sa diha kay masakit. Loy ko no kay ang topper kay gulang gasungkod. Ako tubig di. Nay, baso di din. Tubig. Nadia. Tipod bug na. Tapos ano natin ikaw kay Juan Beka? Pinalangga. Na kung kita tong ganahang manarato na ako, panarato na mo na ako kay nao sige mo kakauglami. Okay. Di jud mo magmahay na ako, boys. Kay tanang birthday to agyud ko. Sa akong ko yung hindi ka kapili kay dapat kubusa imong naadi na ka mapili. Punit na lamang ka. So gamay na lang kulang ani no, makompleto na gyud ang among mga student then. We will start. Mga ako na mi. Asa pa kaarong lechon? Gituyok pa ang lechon. wala na luto dag ang lechon kay basa ang sugnod kay gaulan. Ini among pinalangga nga iya. Oh, bayot po na siya masig pangasaba nako. Di siya kanang Iyang gwapang anak. Iyang gwapang anak. Muni siya masig pamuyag nako og manglaki ko sige kog away. Unahan ko drone virgin pa ko. Kadi siya ganahag na lalaki sa akong kinabuhi. So, strict ta kay panahon pa siya sa mga hapon, mga guerrilla. 78 na yung birthday 78th birthday na niya. Nani abot na gud among gipaabot nga lechon. Asa na mo ihatag rin? Ay, sa YouTube dali, no? Kung sa YouTube na, actually, Sige. Isa. Magsugod na takadian naman ning mga kuan, punuan sa simbahan. Ha? Kalami sa lechon. Kalami. Kaning uban diri gahinam-hinam lag lechon pero nitomar na dahil siya glusartan. Kag di siya mo tomar glusartan. Letter E. End. Di na siya mahadlo kay naon na iyang tapan. Daghang kay tambal sila. Okay. Makagol rin panahon ang mag-birthday mo kay walay tao. Duawon mo pulis.
Isang secretary na number person. May tubig diya. Isang secretary na number of person. Ikuan i-monitor gud nila. Siya mayroon siya matay sa 25, 50. Sakto ra po. Depende sa occasion. So, Dahil alcohol. Para sa tanan. Ang isa. Gusto Kuya, tagay ko kuya. Bingkoy. magsugo na may kaon. Bye-bye.